Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Words like Immaculate Conception, the Trinity, are used to explain the development of revelation. It does not mean they are newly created by Catholic Church. Ang mga pulong sama sa Purgatorio, Immaculada Concepcion, ang Trinidad, ang maong mga pulong gigamit sa pag-eksplikar o des pagpasabot sa paglambo sa mga pinadayag sa Dios. Ug wala na magpasabot nga bag-o ng mga pagtulon-ana nga gihimo sa atong simbahan nga Katoliko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon, baga suking tigpaminaw. And ano sa bangit ng tulumanon nga giulukan the woman I love, kung ang babae nga akong gikukma. Sa gihapon, kini ang makigubay kininyo, si Shelbert Tundoyano Sr. alias Veritas. Nang hinaot gihapon ta nga andam kamo maminaw no, sa mga pulong nga atong mahisgutan dinhis mong tulumanon. Biyernes nga edisyon. By the way, dunay mga text messages nga nadawat nato nga dunay mga request, dunay pangutana, o sa gikaingon na nato nga Sabado o Domingo nato pagkatubago ng inyong mga pangutana. So, katong nag-text karon bag-o lang, no? At ang iugma lang yun, no? Ang imong request o katong pangutana nimo. Okay, mga suking tigpaminaw,
ato laging gisgutan dayon no sa pagsugod gyud nato. Ngay ka ng mga pulong sama sa purgatorio, Immaculada Concepcion, kung Immaculate Conception, o kanang paggamit nato sa pulong Trinidad. Gigamit na sa itong tinuhuan sa pag-eksplikar o pagtiha sa atong pagpasabot sa atong ganang gitawag na itong development of revelations. Paglambo diya sa kanabang pagpadayag sa mga kamatuuran sa Diyos. Mga suging tigpaminaw, samaan ng pulong usab nga infallibility sa atong Santo Papa, no? Diya sa pagpanudlo. Sa manang infallibility, kanang gasa na o gift of kanabang dili masayop ang usag ka sinugo sa Dios sama sa atong Santo Papa diya sa pagpanudlo. Kanang pagtulunana, mga suking tigpaminaw, kanang infallibility of the Pope o pagkadili masayop diya sa pagpanudlo. Nagaagni na o kanang gitawag na ito controversial kanabang mga punto. Madud pa kay daghan kayong mga nagsaway niya na. Kasagaran yung nagsaway niya na mao ang kanang gitawag na ito mga anti-Catholics kung kanang mga igsuo na itong kanunay lang yung nagsaway sa atong tinuhuan. O nagkahimo sila kanang gitawag na ito artificial confusion. Unsa man, by mixing infallibility of the office of Peter and his legitimate successors. So may pasabot ana. Kay kanang ilabang pagunahuna o pagsabot niya ng infallibility of the Pope. Dili masayop sa pagpanudlo. Nagkahimo sila o kanabang amot o gituyo baka na. Nakamugna sila ni anang mo'y nakapalibog po sa daghanan natong mga igsuong natong nahimulag o bisan pagali sa mga Katoliko rayon nagpadayong Katoliko nangalibog na lang tungod sa ingnon na lang kasaypanan nga ilang namugna diya sa pagsabot sa atong pag-ingon kaya nga itong Santo Papa dili masayop diya sa pagpanudlo ng infallibility of the Pope. Ngayon naman kay sagad yung kaya na itong na sayran diya sa atong mga kanang discussion diya sa internet o diya sa mga basakon nga ilabang na mix, ilabang nasagol o ilang nausa ba kanang gitawag na itong infallibility o impeccability. Nga ang ilang sabot ana nga kanang infallibility kuno nga panudlo sa tong simbahan nga dili siya masayop ilang gimix, ilang gisagol niya ng kanabang makasala ba ang Santo Papa o makasala ba ang mga kaparian. Mura ilang gimix ba nga nanudlo ang simbahang Katoliko nga dili makasala ang Santo Papa o ang mga kaparian kay mo man ilang pagtulunan infallible kuno ang simbahan ug ang Santo Papa so pa di kuno makasala. Dili na mao mga suking tigpaminaw. Yan naman kay kanang infallibility wala na magpasabot nga dili makasala ang atong Santo Papa o atong mga kaparian. Unsa man day ng infallibility? Kanang infallibility sa atong Santo Papa o sa atong simbahan mga suking tigpaminaw mao na ang kanang pagsalig nato sa atong simbahan kay mao nay pasalig sa atong Ginoong Hesukristo nga in matters of teaching faith and morals tungod sa Espiritu Santo nga iyang gipadala nga nagiya kaniya kay promise mo to sa Ginoo nga iyang ipadala ang Espiritu Santo, ipadala sa Ama ng Espiritu Santo aron giyahan aron dili masayop diya sa pagpanudlo may tungod sa tuluhuan ug pamatasan, faith and morals. Mao na infallibility gasa na sa Diyos sa simbahan para kaprotehian ng simbahan kung manudlo siya officially about faith and morals dili dili siya masayop
kina Espiritu Santong gagiya ganiya. Dili na pagasabton nga dili makasala ang ato mga kaparian ug Santo Papa. Lahi man ang panudlo og kanang personal nga buhat sa atong mga kaparian, no? Mga suking tigpaminaw. Sa Matthew 28:20, no, mga suking tigpaminaw, San Mateo Kapitulo 28, tudling 20, nagingon ng Ginoo, panglakaw kamo sibug kalibutan. O panudluin ninyo ang gadawhan. Kung mahimo, himo ang tinun-an gyud ang danan. Og timan ni, nagingon ng Ginoo, I am with you always until the end of the age. Ako magauban kininyo hangtod yun sa katapusan sa kapanahunan. O ang Espiritu Santo, mga suking tigpaminaw, kung maghisgot about divine revelation o kanang palaan nga pagpadayag, nagagiya gayod sa simbahan ng Espiritu Santo kay mo man na yung trabaho. Munang mingon ta nga, that is why the Bible itself is formed and kept out of errors. Kung ato kung nahunaon mga suking tigpaminaw, nga namang mingon ta nga kanang Biblia walay sayop dias mga panudlo. Mingon ta, kept out of errors. Nga sulat ra man mga tao. Kinang nahisulat sa Biblia, anong nituo ni salig man ta ana nga sulat ra man mga tao. Tungod kay na ang Espiritu Santo gagiya para dili masayop ang mga nagsulat diha. Sa tupag ko ng Espiritu Santo mugiya mo proteher dili masayop kanang mga tao nga iyang gamit nga kaprotehan aron dili masayop. Mao na mga suking tigpaminaw. Sa Juan 14:16 ngadto 17, nagingon ang Ginoo nga ako mangayo sa amahan. Sa mayang pangayo sa amahan. Nga iyang ipadala ang laing manlalaban. Aron makig-uban kaninyo kanunay. Unsa man? Lagi ang espiritu sa kamatuoran. Nga anaa makig-uban kaninyo kanunay. Kanunay, no? Mga suking tigpaminaw. So kung ang Espiritu Santo magauban kanunay diya sa iyang simbahan aron ka protehean, dili gyud mahitabo nga masayop iriha sa pagpanudlo. May labot na lagi sa tuluhuan og pamantasan, faith and morals. Umayong gatag faith and morals para sa kaluwasan, way labot niya ang mathematics, way labot niya ang science. Although doon natin mga eskwelahan nga nanudlo og science, pero dili man na mooy kana bang specialty sa simbahan kanang science, mathematics, uguban pa nga kanang secular bang kahibalo ang kana bang specialized. Ang tahas gyud sa simbahan mao man lamang kanang about faith and morals, tuluhuan og pamatasan para sa kaluwasan o gigiyahan sa Espiritu Santo diha mao nang siya masayop. Pero kung ang simbahan manudlo about science, about mathematics, wala man ay gift, wala man ay gasa nga kanang gitawag na to gift of infallibility. So pwedeng masayop ang simbahan kung makisgot og science. Ito bitong sa kaso ni Galileo, simbahan niya to ngayang baruganan, di man mao nadiskubrihan man na o gani nangayog pasaylo ang Santo Papa kay kadtong si Galileo sa unang gihukman nga nanudlog di mao. Later on na diskubrihan mo yun na naklaro mo yun na nga saktos Galileo. Muna ang simbahan nagi Santo Papa nangayog pasaylo sa nahitabo sa kasaysayan. Nga naman nisipyat ang simbahan diya anong puntuha. Tungod kay about science man na, dili man na about faith and morals para sa kaluwasan. Yeah. Pero kung ang simbahan gali manudlo na about faith and morals o tuluhuan og pamatasan para sa kaluwasan, di siyang masayop, dili tungod kay di siya masayop tungod kay mayong laki ang mga pari o mga obispo. Di siya masayop tungod sa Espiritu Santo nga nagproteher. Hindi siya masayop kung manudlo siya diha anang puntuha, faith and morals para sa kaluwasan. Sama aning Bible. Nga gisulat rag mga masalaypon nga mga tao, pero nganong maingon man ta nga kanang ilang sunulat wa masayop.
kay gigiyahan si Espiritu Santo nga kaprotehan aron di masayop mao na mga suking tigpaminaw ato ginang giklaro kaninyo. Mao na nga sa Juan 16 12 ngadto sa 13 moingon ta nga mosuportar gyud niya ang atong pagpamahayag mga suking tigpaminaw. Ngano ba? Nagingon ang Ginoo, ako magingon kaninyo. Daghan pa kong wala masulti diha kaninyo. O kanang wa lang ninyo masayri pa. O wa di pa mo kasabot ni ini. Pero maabot rang panahon nga kamo makap-on ra gyud. Dili lang insigida nga makuha din ninyo tanan. Ngano ba? Sa unsang paagi nga gipasabot nga makakat-on ra gyud ang mga tinun-an o ang katawhan sa tibuok kamatuoran. Kay lagi ang Espiritu Santong gipadala mao may mugiya ngadto sa the fullness of the truth. Tibuok nga kamatuoran mao na nga masayra na dayon nato ang tibuok nga kamatuoran pinagis padayon nga paggeya ug pagpadayag panudlo sa Espiritu Santo mga suking tigpaminaw. O kadto laging gingon nato nga ang simbahan gud nagagamit og mga termino dias pagpanudlo sama sa purgatorio, Immaculate Conception, Santissima Trinidad, ug unsa pa na diha rasa ng pulong Pope, Papa. Then moingon dayon ang ato mga igsoong nahimulag na tanawa lagi kanang mga Katoliko pinagi sa ilang mga kaparian o bispo nanudlo og mga bag-ong pagtulunan kay kanang pulong Pope, Purgatorio, Immaculada Conception o kanang Trinity dili man na mabasa sa Biblia, mugna raman na diya sa mga personahe diya sa simbahan, di man na mabasa. So nanudlo gyud mga bag-ong pagtulunan ang simbahan Katoliko. Pueso, di yun na ang ngayon tuhuan kay supak man ang pagtudlo-tudlo og mga bagong pagtulunan nga wala may sulat sa Biblia. Wala na padayag sa mga panudlo sa Dios o nga nahisulat diya sa Biblia mga suking tigpaminaw. Naun sa may atong ika-istorya o ikatubag ni Hana, sige kaingon ko na no nga atong gibasa dinhi ang maong atong kini mga pulong. Kanang mga pulong Pope o Papa, Supreme Pastor of Universal Church o kanang Purgatorio, Immaculada Conception, Trinity, kanang mga pulong nga gigamit na sa atong simbahan pinagi sa iyang mga magtutudlo, dili na kay gigamit na mga pulong nga kay nanudlo og mga bag-ong pagtulunan. Ano ba? Kay kanang mga pulong nga gigamit na sa pag-eksplikar o pagpasabot sa kanang gitawag nato og development of revelation. Kay naglambo manggod ang mga pagpadayag sa Dios. Kay ang Espiritu Santo gud kanunay nga nagagiya siyang simbahan. Kaya ingon si Kristo katong gibasa nato sa Juan 16 nga giingnan niya ang mga tinun-an nga sa pagkakaroon di pa mo ka tugkad gayud niini. Di pa ninyo masabtan ang tanan. Pero maabot ra ang panahon nga magkasabot ra mo niini kay ang Espiritu Santo tultulan ka man niya. Sa ito pa, adunay paglambo diya sa revelation. Pagpadayag o mga pagpasabot. Maghulat lang ang katawhan. Dili kay magdali-dali. Kaya kung magdali-dali na, muwa diya dayon magkapandol-pandol naman dayon. No? Mga suking tigpaminaw. Maghulat lang ta. Ang Espiritu Santo mulamdag, hinay-hinay. Kung buot niya hinay-hinay, di maghulata, di ta magdali-dali. Ngano ba? Mao lagi no nga di na sabton nga nanudlo og bag-ong pagtulunan. Ngano ba? Na sama gud sa kanabang sa Genesis ng Book of Genesis mga suking tigpaminaw. Ato man ang magkuag base kay si Adan naghingalan sa mga butang nga gipanghimo sa Dios, katong gipanghimo sa Dios sa katong mga mananap, for example. Si Adan mo'y naghingalan og mga ngalan.
Wa manggali siya ingna sa Dios nga mao ni ingalan ana ha, mao ni ingalan anang mananapa. Wala siya ingna. Iiya ra tong buot-buot. Nga kining mananapa mo ni akong ingalan. Kining mananapa mo ni akong ingalan. Buot-buot ra tong adan sa paghingalan niya sa mga mananap. Pero wala magpasabot nga kadtong ngalan, kadtong paghingalan niya, mao'y nakapatungha niya itong mga mananap nga iyang gihingalan. Nakuha ba ninyo ang atong punto, mga suking tigpaminaw? Si Adan mao'y naggama og mga ngalan niya itong mga mananap nga gibuhat sa Dios. Pero dili pagasabton nga si Adan mao'y nagbuhat niya itong mga mananap. Kay ang Dios mao'y nagbuhat sa maong mga mananap. Siya lang mao'y naghingalan. Pero dili lagi nato sabton nga siya may naghingalan, moingon din ta nga siya may naggama atong mga mananap. No, ang mga ngalan ra mao'y siya may responsable nga nagkamugna. Ingon na pod kanang pulong Papa, Purgatorio, Immaculada Concepcion, Trinity, ug uban pa dawato na to na. Mugna-mugna lang na sa mga sakop sa atong simbahan. Pero ang gimugna diha, ang giimbento diha ang mga ngalan, pero kanang gipanghinganlan dili ang simbahan may gaimbento ana mga suki tigpaminaw. Yan naman. For example, kanang moingon tag Pope. Pope, moingon ta nga, wala man na sa Bible, mugna raman na sa simbahang Katoliko. Wahi naman na ni tumawa man na sa Bible. Sa tupa, kanang pagtulunan about Santo Papa, mugna ra gyud na simbahan, wala na sa Biblia. Valido ba na nga komentaryo mga suking tigpaminaw? Para nako di na siya valido. Nga naman, kay kanang pulong Pope, termino na pagpalahi sa Papa sa Roma, kanang Supreme Pastor of the Universal Church, kanang executive minister sa atong tinuan. Kay kung moingon lang tag Papa, ato pa Father sa in English, kanang Papa kinat sila man na. Ang in English ana Father. Na kung atong tuna ng Biblia, ang mga mensahero sa Dios puros man ang mga Papa, mga Father. Sama atong gisgutan mahitungod ni San Pablo sa 1 Corinto 4, 14 o 15 nga niingon siya nga siya amahan sa mayong balita. Si John Bod sa 1 Juan 2, 18-19, giingnan niya ang mga matuhuon nga akong mga anak. Sa ito pa, Father siya. Sa ito pa, ang mga mensahero sa Diyos, kung matinumanon sila, ilan ang titulo nga kanang amahan. Kaya ang titulo sa Diyos, iya mang ipaambit ngadtos mga tao nga iyang sugoon. Bisan gali sa pamilya, kanang atong leaders pamilya. Gitawag mo po na itong amahan. Kaya ipaambit lang sa Diyos ang iyang titulo sa tao nga iyang sugoon. Pero, suko lang siya, di lang siya mahimot kung gamito na to ng titulo nga amahan sa pagpalabaw-labaw, pagpataas, ganang autocratic ta, mapahitas unta kay sama ra man pong magpakaamahan ta isip Dios. Ug kana may itong unahon na, di gamiton dayon nato itong Mateo 23:9 nga ningon ng Ginoo, ayaw ka mo pagtawag og amahan diri syuta. Kung usbo na to ang meaning mga, ang amahan, kanang magpalabaw-labaw, ganang magpakaryos mo na. Kung yun na itong unahon na, i-apply din na itong Mateo 23:9 nga ayaw mo patawag og amahan. Pero kung sulugoon ang atong pasabot ana, mga mensahero mo atong tituluhan ni ana kay mga sinugo sa Dios, dili na siya daotan tungod kay ngano ang Ginoo may nag-ingon ang magpaubos sa tupa kadtong magmatinumanon ipataas sa tupa kahinganlan o katituluhan o kanang titulo sa Dios nga mao kanang pagkapapa. Yang kay daghan man, unya kay usara may tinugyanan sa mga yawis ginghirian sa langit, si Pedro raman, so mao na nga ang iyang pagkapapa ato pong ipalahi kay siya ra may Supreme Pastor of the Universal Church, kay siya ra may gitugyanan sa mga yawis ginghirian sa langit. Ug ang simbahan nagpili anang pulong Pope. Kay kung mayon kay tag Pope, bot pasabot ang Papa sa Roma. Kay kung maingon lang kag Papa, kisa mang papaha, daghan mang Papa. Unya ang meaning anang Pope, Papa ra pud gihapon. Pero gilahi lang ang termino, kuan lang ang vowel gihimong O, then suman pud sa ikaduhang P, E. Wala gi A, Papa. Giilisan lang ang vowel para mapalahi, pero ang meaning mo ra gihapon.
papa ra gyapon or father. Gipalahi, nganong gipalahi kaysa 12 ka mga apostol, mga tinun-an ni Kristo, usara may gitugyanan sa mga yawis ng hirian sa langit sa tupa, usara executive minister o prime minister. Humana man nato ni madiscuss. Mao na nga ang simbahan nagpili og laing pulong pagpalahi mo ng pope. Dili kay kanang pulong pope mo'y nakapatungha niya ng pagtulunan nga dunay tinugyanan sa mga yawis ng hirian sa langit. Kay kanang pope lagi mao man na ang tinugyanan sa mga yawis ng hirian sa langit. Dili man bot pasabot nga paggamit anang pulong pope mo pa'y pagtungha niya ng pagtulunan nga si Kristo dunay gitugyanan sa mga yawis ng hirian sa langit. Di man. Kay kanang pagtulunan nga dunay tao nga gitugyanan si Kristo sa mga yawis ng hirian sa langit nga nagsimbolos pagkapangulo kun pagkaamahan. Si Kristo may nagmugna na. Di man ang simbahang Katoliko pinagi sa mga kaparian. Mga suking tigpaminaw. So dili ang pulong pope mo'y nakapatungha niya ng pagtulunan nga dunay tinugyanan sa mga yawis ng hirian sa langit. Kinsay nagmugna ana kanang katungdanana si Kristo. Ingon ko siya, ihatag ko nimo nako Pedro ang mga yawis ng hirian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab nako sa langit. Ang imong itugot usab. Kinsa may nagingon ana? Si Kristo. So si Kristo may nagmugna ana, ang Dios nga nagpakatao. Ang gimugna lang sa mga sakop ron nga diya sa Katoliko, pinagi siyang mga responsable yung nagmugna na. Ang gimugna, ang termino lang. Na di man nadautan kay si Adan gali nagamit og mga termino nga iya ra wa man siya ingnas Dios. O sayop ka Adan. Wa ko magtudlo nimo ana pero nganong ginganlan man nimo hayop na nga kana mao na. Nga kana tuna baboy o kana sa pana diha. Isda. Sa pa yung mga gipanghingalan niya. Oh, wa man siya ingnas sa Dios nga. Adan, gama kangalan di na mao. Wa ka na ko tugti ana. Kung atong sabton gitugtan si Adan sa paghingalan sa mga butang pero wa magpasabot nga si Adan may nagbuhat niya itong mga butanga. So kanang pulong pope gamara na diha sa ulahi ay mga sakop pero ang gihinganlan, ang gigamitan niya ng terminuha naa sa Bible. Gitudlo sa atong Ginoo, mga suking ti paminaw. Unsa pa? Kanang pulong purgatorio. Pulong purgatorio dili kay bag-o ng pagtulun-ana nga ingno na itong wala na sa Bible. Kanang pagtulun-ana. Mahimong ang pulong wala diya sa Bible pero ang gihinganlan ana, ang substance niya na sa Bible. Nga naman, kay unsa may but pasabot anang purgatorio sa atong pagtulon ang Katoliko. Final cleansing o kanang bang katapusan o finale nga paglimpyo ay ma-achieve ang kaluwasan. Nga before madawat ang kaluwasan, ma-realize ang kaluwasan pero iagi og pag-cleanse ato pa limpyuhan sa or i-purify sa haron malimpyo aron makabot na gyud ang kaluwasan. Naman na sa Bible. Asa man na sa 1 Corinto 3:15 nga nagkabot ang kaluwasan pero nag-agi og kalayo sa pa pag-purify o paglinis ay nakabot ang kaluwasan. Mo man ibot pasabot ang purgatorio. Ang pulong purgatorio may wala diha sulod sa Bible. Pero ang gihinganlan na nasa Bible. Dili kay ang pulong purgatorio nakapatungha niya ng 1 Corinto 3:15. Kay kanang 1 Corinto 3:15 naa na ng daan. Bangasuking tigpaminaw. Dugay na, suwat na, mga pulong na ni San Pablo, mga suking tigpaminaw. Kaya kanang 1 Corinto, o kanang Book of Corinth, si Pablo may nanudlo niya na, nagsulat niya na. Dili na invento sa kaulahi ay mga sakop sa simbahang Katoliko. Daanan na sa Bible, ang termino lang may gimugna. Dayon, moingon ta nga, walay gahom ang simbahan nga maghingalan, magbutang og mga termino. Wa po tayo mabasa sa Bible. Nga ang simbahan walay katungod sa paghimo og mga termino o mga pulong.
Yeah. Gani atong masabot sa Mateo 18:18 nga ang simbahan anaay katungod. Ngano ba? Giingnan siya ni Kristo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab nako sa langit. Ang inyong itugot, usab nako sa langit. Hinoon atong masabot nga kanang dili po daotan. Okay. Wala lang po duging simbahan po sanglit na niya ang gahom sa pag dili og pagtugot niya, i-apil po itong itugot po itong mga daotan nga buhat. Pero sukad pa sa unang siglo hangtod karon, bisan dunay pipila sa atong mga pare, obispo, santo papa nga sa lawayon, pero wala man yun katudlo og daotan, no? Kaya lagi ang Espiritu Santo gagiya niya nga di siya katudlo og daotan nga mga pagtulunan. Hinoon kay mga pare tao ra man, obispo, santo papa tao ra man, o posible sila masayop diya sa pagbuhat na. Hindi ba sila mutuman ang mga pagtulunan? Pero nung kang masayop sila kung manudlo sila sa mga opisyal nga mga pagtulunan. Ngayon di siya masayop tungod sa Espiritu Santong gagiya nga kaprotehean siya aron di siya masayop. Mao na mga suking ti paminaw. Unsa pang mga bulonga nga gigamit aron pagpasabot sa ingno nato mga gipadayag sa Dios. Nga aron moingon ta nga kana resulta ng pulunga sa paglambo da sa revelation. Nagdevelop, nag-uswag. Yeah. Kanang pulong lagi Trinity. Walay naman na namugna ng pulong Trinity. Gani ang mga pagano gagamit po da na. Gani ang uban moingon nga kanang pulong Trinity pagan origin. Well, mahimong ingno na to ana. Ako di mong kumusupak bisan pagka ng pulong Trinity pagan origin. Ngano ba? Kay unsa goy daotan na ng pulong Trinity? So may pulong ana. Ang nakapapagano ba sa mga pagano tungod ba ng pulong Trinity? Dili oy. Ang nakapadaotan sa mga pagano o ang nakapapagano sa mga pagano dili ang pulong Trinity o unsa pa ng ubang mga pulong nga sila may unang nigamit. Ano ba? Sugoy daotan ng pulong. Ang daotan mo came out, mo tungha kung magbutang na tag meaning, kung maayo ba ang meaning o dili. Ang Trinity sa mga pagano, moingon ta nga dili maayo daotan. Kay ang Trinity sa mga pagano, kadto mang mga bakak nga Dios, dili man ang matuod nga Dios, mao na nga ang Trinity sa mga pagano dili maayo. Pero ang Trinity sa mga Kristiyano moingon ko nga maayo. Ngano ba? Kanang Trinity sa mga Kristiyano o nato mga Katoliko, ang gipasabot ana mao man ang kahiusahan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo kanang naa sa Bible. Matthew 28 verse 19. Katong ningon pananglit ang Ginoo nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, pamunyag kamo o pangbautismo kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang pangutana, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo naghiusa ba na? Naghiusa. Lang may yung kagwa maghiusa. Nyaon sa may pasabot anang Christian Trinity. Kanang Trinity, kanang pulong Trinity sa atong tinuang Kristiyano, but pasabot ana kanang 3, kanang tulo ka letra nga T-R-I 3. But pasabot ana tulo. Then kanang niti, but pasabot ana naghiusa o nahiusa. But pasabot kung atong i-sum up, i-combine na to, tulo nga naghiusa. Ano man, kay tulo man ka persona. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang Amahan, Anak, Espiritu Santo naghiusa diya sa kinaiya sa pagka-Diyos. Ug unsa pa nang ilang gihiusahan, mao nay Trinity sa mga Kristiyanos. Ug di man na dautan. So dili na to isipon nga pagtunghaan ng pulong Trinity sa mga Katoliko, maupay pagtungha na ng pagtulunan na. No way mga suking tigbaminaw. Kay dili ang ngalan may nakapatungha butang gingalan. Sama ning Pilipinas. Kining atong lugar nga Pilipinas, awahin naman ni nahinganlag Pilipinas. Wa pa nin nahinganlig Pilipinas, o wala pa ning gobyerno nga Pilipinas, naa naman ning lugar.
Dili man kay angalang Pilipinas mo nakapatungha sa lugar nga ginganlag Pilipinas. Awahi angalan. Dili sabton nga kanang pulong Trinity natong mga Kristiyanos. Kanang pagtulon-ana, awahi na, puno-puno lang pagtulon-ana. Tungod kay ang pulong awahi niya nahimugso, dili na. Ang Trinity gigamit lang nato paghingalan niya ng pagtulunan sa Biblia nga dunay usa ka Dios nga anaa sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Dili mo na mugna sa simbahang Katoliko nga nay usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gani doon na tayo separate topic aning about the Trinity, mga suking tigpaminaw. Uguban pa, no? Immaculate Conception. O di man ta kabasa na sa Bible pulong Immaculate Conception. Pero di man na kay mugna sa Katoliko nga awahin na ng pagtulunaan na gamar na to. Kanang Immaculate Conception, ang revelation na sa Ginoo pinaagi sa mga teksto sa Biblia nga gipasabot o kanang by tradition, tungod sa giya sa Espiritu Santo, makaingon ta nga naagi ng pagtulunana. Pero ang termino, awahin na namugna. Unsa man ang Immaculate Conception, kanang pagkapanamko ni Santa Maria sa iyang inahan nga ginganlan natug Santa Ana, nga walay mansa ubuling sa sala. Wala siya matapti og original sin, kay giluwas siya sa Dios nga kanang gitawag og kaluwasan nga preventive redemption. Tuyo sa Dios nga mahigawas gyud siya sa tanang matang sa sala, kay mahimo man siyang arka, mahimo man siyang sudlanan sa pulong o sa kinaadman nga mao si Kristo. Si Kristo mao ang kinaadman sa Dios, nasa 1 Corinto 1:24, ug ang kinaadman sumalas kinaadman 1:4, dili man mosulod sa tao nga ulipon sa sala. Kinahanglan limpyo gyud ang sudlanan sa kinaadman o sa pulong nga si Kristo. Mao na nga gituyo sa Dios nga kaprotehean nga limpyo gayud ang mahimong sudlanan ni Kristo nga pulong. Mao na nga giluwas si Santa Maria sa paagi nga ma-prevent nga siya limpyo gyud sukad pa gipanamkon siya siyang inahan. Kay kung nahitabo nga kabulingan siya na mawala ang dakong doktrina sa Bible nga ang sudlanan sa pulong limpyo, walay man sa ubuling sa sala. Amo na Immaculate Conception nga si Santa Maria ipanamkon sa iyang inahan nga walay buling sa sala. Free from original sin. O unsa pa nang matanga sa sala pagasuking tigpaminaw. Yang basahon na to ang Bible, wa man gyud pagsulunan ni Santa Maria makasasala. In fact, dunay mga termino gali nga masabot nga kinahanglan gyud nga tuhuan yun nato nga ang iyang inahan limpyo sa tupa walay mansa. Kaya ang iyang taguangkan gisudlan gud sa Dios nga wala po'y buling o mansa sa sala. Gani no katong tema nato about Mary, ato maning i-discuss sa detalye pangasuking tigpaminaw. Okay. Now, dinhi sa atong tamdanan o giya, ang mga historians no mga suking tigpaminaw, by the way, ay biya ninyo kalimtiha nga moingon ta nga dili daotan kanang mugama tag mga termino kay gitagaan ta sa Ginoo og gahom niana nga maghingalan ta, paras kung anong maghingalan ta sa itong bata. Wa man ta putis Ginoo, unsa itong inghalan sa itong bata, di ba? Ang uban nga lipod, maghingalan, huwag ka nang unsa ilang makita nga, wa na po'y meaning ng uban. Kanauntang maghingalan ta, kanang doon na po doon tayo sense ba? Mahimo, gamito na itong mga ngalan nga mga naa sa Bible. Pero wala ta din is Ginoo nga maggama tag mga termino, mga pulong. O maghimo pagkalit taglaing pinulungan, wa man ta did iya na. So kung ang simbahang Katoliko nagagamit anang pulong purgatorio, Immaculada Conception, Trinity, di na dawtan kay kanang mga pulong nga gigamit na pagpasabot sa mga gipadayag sa Dios. Unsa to? Purgatorio, but pasabot nga ang Dios nanudlo o nagpadayag nga dunay final purification. Nga maangko ng kaluwasan pero pinagig paglinis at pagpurify o pinagig kalayo naman na sa Bible. Nga si Santa Maria nga panamkon nga walay mansa o buling sa sala, masabot man na sa Bible. Nga ang Diyos
usa ka Dios naa sa tulo ka persona, Amahan, Anak, Espiritu Santo, anang gigamit ato pulong Trinity. Naman na sa Bible. Ang pulong mo'y wala pero ang ginganlan naa. Pangasukin ti paminaw. Asa na to mabasa nga dili daotan ang paghingalan sa mga butang nga gipadayag sa Dios? Nasa Genesis, for example, si Adan naghingalan sa mga butang gipangbuhat sa Dios. Wa man siya buti sa Dios unsay iyang hingalan. Pero dili sabton nga si Adan mo'y nagbuhat sa mga butang. Ang Dios mo'y nagbuhat sa mga butang, pero siya mo'y naghingalan. Mao po na mga pagtulunan sa tuntinuhang Katoliko. Dili kay buot-buot na sa mga pare, obispo, Santo Papa, na anak, gipadayag na sa Dios. Galing lang ang uban, di lang mabasa litra por litra sa Bible. Kay wa man nasulat ang tanan. Pero gi-reveal na true sa unsang paagi. Gi-reveal din, gisulat mo nang nasa Bible. Yang katungwa na masulat mo nang gibinaba na lang. O bitang ningon si Pablo sa 2 Tesalonica 2:15 nga, hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinagigwali nga binaba og sa sulat. Wa sa maingon og sulat lang. O bitaw kung doon na gali manudlo anang pagtulunan nga sola scriptura or only the scripture, para nako di gyud ta angay motuohan na kay wala gyud nagitudlo sa Bible nga ang nasulat lamang. In fact, ang giingon ni Pablo, ang nasulat ug kadtong gibinaba kay wa na masulat sa tupad duha. Mao nga ang Katoliko wala magagamit anang pulong silinatin nga sola scriptura kay kulangan man na or only nga nasulat lamang, wala manudlo ang Katoliko ana. Ang gitudlo sa Katoliko pwede ta mo gamit og lamang, pero mo gamit ta sa pulong kung salinatin pa sola verbum Dei, ang pulong sa Dios lamang. Kay kung mayong kag ang nasulat lamang sumala sa gitudlo sa mga kanang tinuhuan nga nagsupak sa Katoliko nga moingon sila nga ang nasulat lamang sa Bible may pagkatuhuan na wala man na mo takdo sa gingon ni Pablo. Kaya ang gingon ni Pablo, ang nasulat o gibinaba 2 Tesalonica 2:15. Munang ang Katoliko wala siya moingon nga ang nasulat lamang. Kaya ang gingon ni Pablo, nasulat og kadtong gibinaba man nga wa na masulat. Muna nga ang termino nga gigamit sa Katoliko, ang pulong sa Dios lamang. Ngano man, nga kana mo'y muhaom, kay ang pulong sa Dios nabahin man as duha. Nasulat ug wa na masulat. Kay kung maingon kag nasulat lang, kulangan lagi na. May pay maingon ka og ang pulong sa Dios lamang. Ngano ba? Kay wala man maghisgot sa nasulat lang o ang binaba na lang. So kung mayon kag ang pulong sa Dios lamang, buot pasabot, unsa man ang pulong sa Dios, nasulat ba tanan? Kung dunay nasulat, tuhuan na to. Kung dunay wala masulat, tuhuan gyapon na to. Ano ba? Kay dili lagi tanan nasulat. Matod pa ni John sa Juan 21:25 niingon si John, dili ang tanan sa gipamuhat ni Jesus nasulat. Kay kung sulaton pa kuno, nagtuo siya nga bisan gani ang tibuok kalibutan, dili kaigo sa mga basahon, dili kasudlan, no? Di maigo ang kalibutan kuno sa mga basahon kung sulaton pa ang tanan. Mao na nga dili taan ng sola scriptura or ang nasulat lamang. Ang atong tuhuan kanang gitudlo sa Universal Church kon Catholic nga ang pulong sa Dios lamang. Mao nay sakto kay kumpleto. Kay ang pulong sa Dios, that means kadtong nasulat o kadtong wa na masulat nga gibinaba na lang. Sumalas gingon ni Pablo sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 tudling 15. Pangasukeng tigpaminaw. Nakaron matud pa sa atong tamdanan nga bisan gani kuno ang mga historians nagtawag sa pipila ka mga Santo Papa nga kana bang bantugan. Sa in English pa na great. Historian mo'y nagmugnaan ng kanang termino nga great o bantugan. Sama ni Pope Leo the Great.
Dautan ba na mo gamit ang pulong great o bantugan? No, dili. Kaya wata din is Ginoo na. Muna'y usa sa atong mga ehemplo ba? Ngani dautan ang paggama og mga termino basta dunay mga maayo nga meaning o mga kahulugan. Yeah. Mga suking tigpaminaw sa according sa mga manunulat sa kasaysayan, dunay maakusahan ko nung unom ka mga Santo Papa out of 265 nga gimarkahan yun, giilag yun nga mga bad popes. Mahimong dawato na to na, no? Personally, mahimong dawato na to nga sa history dunay mga Santo Papa gani ang numero din unom ra mga kabuok. Adunay unom ka mga Santo Papa nga naila sa kasaysayan nga mga dili maayo. Out of 265 sa to pa kung kinirag yung unom, di lang po kumingo nga kinirag yung unom kay basi biyag nang laapay lain no kung ayuhog duki ang history. Pero granting kung kining giingon sa mga historian nga naay unom ka Santo Papa nga mga dili maayo sa to pa bad popes. Taliwala sa 265 ka mga Santo Papa. Sa to pa wa gali di kay ta kaingon katunga o ka 1/4. So ito pa gamay ra ang unom ka buok. 265 gunya ang dautan kuan lang unom dili maayo. Unya moingon ka ang nipatigbabaw sa mga Santo Papa ang dautan no dili unom ra gud ka buok. Yeah. Pangasukin ting paminaw. Og historically bisan sa history sa Bible di man pud gyud ka kaingon nga tanang mga leader puros buutan. Wala gyud nagpabadlong kay panahon sa gingharian ni David na amang gyud nagpabadlong nga mga leader. Sahara ko na yung Biblia. Bisan gani si David ang nag-anoint niya nga mahimong leader ang Diyos man. Of course gigamit niya si Nathan ba to o kinsa ba tong propeta nga nagdihog ni David ingon nga hari. Ang Diyos man ang pagbuot man do sa Diyos. Pero nga nung nakasala malagi si David, kaya naman siya free will. Di man siya robot. Mahimo mang matintal siya. Og natintal gyud siya kinaibog masya asawa siyang sundalo mo itong iyang gipaunas gubat. Itong iyang sundalo para mamatay, para maangkon niya ang asawa. Siya ang sundalo. Mutoy dako nga sala nga nahimo ni David. Pero hinoon, yung pisal man to siya. Ang isang pasaylo sa Diyos, dito niya gikumpisal ni Propeta Nathan ang iyang sala. Kaya gingnan siya ni Nathan, gipasaylo na ka sa Diyos pero doon ay penitensya. Ang penitensya, mamatay mong anak. Yeah. Ito. Nakaroon, mga suking tigpaminaw. Unsa pa ang maimong ehemplo na to niya na. Nga kanang 265 ron nga Santo Papa si Pope Benedict XVI. O kanilang tanan, no? 265 kung takdo ang gingon sa pipila ka mga historian nga unom ra ang bad popes. Sa kana ba wala ba na mo masubay sa history sa kaluwasan? Di ta kaingon kay bisan gani sa 12 ka mga apostol nagali usa. O sa 12 ka mga apostol naay usa nga naghudas. Kung kana kuno nga ratio may itong gamiton nga sa 12 na ay usa ka badlungon. Ug ingnon lang nato si Judas lang, magkita ka ingon nga si Judas ra yung gapabadlong kay si Pedro gali nga gitugyanan sa mga yawis ng harian sa langit. Nagaytoy panahon nga nagpabadlong. Giingnan bagali sa Ginoo nga pahawa Satanas. Oh, di ba? So bisag kana lang nga ratio ba nga sa 12 na usa badlongon. Nya imagine sa 265 ka mga Santo Papa, dayon unom ray nagpabadlong. Example, kung gamito na to ng naay usa sa 12, i-divide ko og 12 ang 265. I-divide og 12. Ya pila man kabuok na yon. Nadi gamay ra kay ng 6. Wa nga suking ti paminaw. Those who accuse papacy, katong mga nag-akusar sa mga
atong simbahan nga ilang giatake ang atong mga Santo Papa, ilang gi-exaggerate pag-ayo ba nga ang mga human errors ilang gigamit sa pagpukling kunuhay sa tinuoang Katoliko. Pero klaro kayo nga ang atong Ginoo nagproteher kayo sa iyang simbahan. Pinagi sa Espiritu Santo. Gani mga suking tigpaminaw, matud pa diri sa atong tamdanan, no one can show any heresy officially taught by the six popes. Bisan kadtong mga daotan nga mga Santo Papa sa history, ang milagro kay wa gyud sila nakatudlo og mga pagtulunan nga opisyal nga kanang dili mao o sayop. Kung doon naman sila natudlo nga di mao, personal na nila nga panudlo. Pero officially, wala sila katudlo og sayop. Ngano? Kay na ay Espiritu Santong gagiya. Parang di sila masayop. Mga suking tigpaminaw. Pikin na po na itong panahon. Well, ugma, at angin ninyo ang atong napasumpay na ini, pero unahon sa nato ang inyong mga pangutana sa text message. Kung doon na patay panahon, atong ipadayon ng atong tema. O sa Lunes, mubalik na putas tema mahitungod sa mga imahin o larawan. Tangin ninyo na mga suking tipaminaw. Okay, sa di pa tahing bit magbulag-bulag karos kanginan sa gihapon, ay biyan ninyo kilimti ang atong Global Catholic Network. EWTN, o Eternal Word Television Network. Nana siya sa cable. Channel 48 no sa Orient Cable Dipolog o Channel 61 diya sa atong hometown channel diya sa Katipunan, Channel 61. Yeah. So uban nga mga cable operators wa patag-hibalo, so pangitaa lang ninyo asa nila gibutang atong Global Catholic Network. Unya ang atong mga Catholic websites, pasti lang daghana ra ba kayo? Tulo lang akong ipahibalo. Ang catholic.com o ewtn.com o ang website ni Steve Ray nga kanhi usa ka Baptist, no? Ang iyang website catholic-convert.com. Ay ninyo na kalimti. catholic-convert.com. Highly informative po na kanang website ni Steve Ray, no? Mga suking tigpaminaw. Okay. Dayon, ang itong cellphone number, mawag hapon, 0918-5497-065. 0918-5497-065. Ang itong telephone number, 212-6200. Okay, sige hapon, atuning tapuson, pinagis pagpasa sa pag-ampo ni St. Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Mga suking tigpaminaw, sige hapon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, hiyan na lang inyong ubus nga sulugon sa tulumanon, the woman I love, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas Muingon, hangtod ug mapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.